Kumusta mga kaigsuonan diha sa tuang Ginoong Hesukristo? Aniya na usab ako magapadayon sa paghatod sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Kini ang ato ang Cebuano version sa paghatod sa pulong sa Ginoo. Ako malipayon nga kamong mga kabisayaan nga naa din ha awasa mo nadapit o lugar sa Pilipinas man, sa Mindanao, dito ba sa Visayas, Cebu, mga area, mga Bisayaan, diha sa Kamaynilaan, asan party sa Pilipinas nga kamo makakita, mga kaigsuonan. O asa man pud nga party sa kalibutan, naabang mo diha sa Europe, shout out kaninyo, mga kaigsuonang mga Bisaya, mga Cebuano, naabang mo diha diri sa Amerika, kuna ako diri sa Illinois nga area, asa mo dapit nga mga kabisayaan sa nga area. Kuna mo diha sa Middle East, sa Saudi Arabia, sa Kuwait, sa Jeddah, sa Dubai. Kumusta kamong tanan mga kaigsuonan, mga mahal kong kaigsuonan? Hinaut ako nga kini akong channel, Pastor Rudes o Pastor Rodrigo Elopre Kamingawan Jr. Makapahatag kaninyo kusog sa inyong padayon nga pagtuo, pag-ila sa Ginoo bisan layo mo o asa man kamo, wala ba mo kasimba, wala mo kauli. So ang atong katuyuan nga matabangan kita, mapadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Makita ninyo kini ako YouTube channel daghang mga wali niyo naapoy mga workout na ako kay kana ato pag ma-encourage pud ta, gusto na akong ipakita o ma-encourage mo nga ato pong pagtagad ang atong maayong panglawas. Kay balance man na siya ang atong maayong panglawas o labi na gyud pinakalabaw ang atong espiritual nga panglawas, ang atong pagsalig, pagtuo sa Ginoo. Nahinaot ako nga kamo gibless sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, kung aduna may mga pagsulay, madumduman nato nga dunay pulong sa Dios, dunay paglaom diha sa kinabuhi, dunay tay masaligan sa ato ang kinabuhi. Ilabi na nga nini mga kahigayunan wa gid kasiguruhan, wala gid moy kasiguruhan sa kinabuhi. Asa ba ta makakita og forever? Asa ba ta makakita og ganini ang kasiguruhan sa kinabuhi alang kanatong tanan? Mga kaigsuonan, atong pagkahisgutan kining pinaka-importante kaayo nga atong madumduman o maduol kita sa Ginoo mahitungod sa atong kaluwasan, sa atong spiritual nga kinabuhi. Naabatay kaluwasan, do nabatay kaluwasan bisan sa atong pagkamakasasala. Base mayong ka o pastor, wala na part sa Pastor Rudes o Rodrigo, John o wala man kuy kanini ang paglaom gid anang kaluwasan kay dautan ba kayo ko, dali kay ko makasala, may labakira pa jud ko niana o nakay mga nabuhat nga mga daotang mga buhat nga nahimo nato sa ato ang kinabuhi. Makaigsuonan atong hisgutan kung naabatay dako nga tsansa, naabatay dako nga chance diha sa tiilan sa Ginoo, luyo sa atong mga sala, luyo sa atong mga pagkadautan, luyo sa atong mga pagkulang. Una sa tanan, makaigsuonan, magaampo usa kita aron nga mangayo kitag lamdag sa Ginoo sa atong mga pagtuon karon dinhi. Magaampo kita. Amahan nga langitnon, niduol kami kanimo. Ikaw takos nga dayigon, simbahon so walay katapusan. O ako nagaduol kanimo Ginoo, nagahatod sa imong mga pulong uban sa akong mga subscribers o sa tanan nga mga makakita niini nga mga pagwali nga mga Kabisayaan, mga Cebuano na akong mga kaigsuonan. O Ginoo, nagaampo nga gamiton mo ako para nga makigsulti ka kanamo o kanamong tanan, asa man kami nga dapit nga makakita o makatanaw niini. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo, pinaagi sa imong gamhanang gahom sa balaang espiritu. Hugasi ang among kasing-kasing ug kalag gikan sa mga kahugaw o lama sa sala. Ginoo, among pangayo kanimo nga pasayloon mo kami aron dili nimo makit-an ang among mga sala ug pagkulang
kun dili makita mo kami Ginoo nga imong gihigugma, gimahal ug binuhat. Ginoo, tatudloy kami pinaagi sa balaang espiritu, wag tanga ang mga kahadlok kabalaka sa among kinabuhi, ug lauman namo ang imong mga pulong nga mutisok musamad sa among kasing-kasing para alagaron ka namo sa walay katapusan diha sa among kinabuhi. Amen. Mga kaigsuonan, atong hisgutan kini ang naunsa may hinungdan gyud nga nganong mohisgot matag sala o mohisgot tag kaluwasan. Una sa tanan, atong maginag nahibaw-an nga diha sa pagsugod sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, no? Pagbuhat sa Dios sa kalibutan, makita nato na sa Genesis, diha chapter 1, nato makita ang mga pagsugod sa pagbuhat sa Ginoo. Diha sa chapter 1 o chapter 2, makita nato ang pagbuhat sa Ginoo sa tanan, no? Na muna giingon sa sinugdanan, mo na ang gitawag og eternity past, sa walay katapusan nga nakaagi. Dayon niabot ang creation mo na ang pagbuhat, no? Pag-create, nagbuhat ang Ginoo. Ibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta. So makita nato nga heaven and the earth. So nakita nato gyud sa pag-create sa Ginoo. Although daghang kaayong mga dili mo tuon ingon ana, pero sa ato gayong gihuwiran, atong gituhuan nga kana ang kamatuoran sa pagbuhat sa Ginoo. So gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, niingon siya pinaagi siya ang gahom, mugawas ang adlaw, mugawas ang kahayag, mo na gitawag nga created ex nihilo, no? So sa ato pa na sa Hebreo nga mga sinultian nga sa pag-create sa Ginoo nga gikan sa wala ngadto sa naa. From nothing to something. Yan mo na kalahian sa natong human nga magbuhat kinahanglan pa ta og ganang elements, no? Mag-gathered pa tag elements, mag-gathered pa ta og mga butang nga maka-create ta og something, mga butang. Pero sa Dios lahi. So sa dihang gibuhat sa Dios ang tanan, una niya buhat ang mga mananap, nabuhat na niya tanan, nagbuhat niya ang tanan. Dayon gibuhat niya ang tawo. Kita mo og gikuha sa Ginoo gikan sa earth, no? Kay naa naman to, nabuhat naman tong mga langit ug yuta, naa naman to, di ba? So dito gibuhat sa Dios ang ang earth, no? Gibuhat sa Dios ang earth, gibuhat niya, diha sa earth gikuha niya ang tawo. Gikan gitawag ni si Adam. Kay gikan man na siya sa Adama nga Hebrew nga sinultian. Ang Adama, bot pasabot ana, gikan na siya sa pula nga yuta, na red earth, no? So kanang pula nga yuta, gihulma gyud maayo sa Dios, no? Mayana kita gihugma sa ginasugdanan pa lang, gihugma, gihulma, gipurma og maayo sa Ginoo ang tawo nga mao si Adan. Dahil pagkahuman nga na porma na, mao pa to siya, wala pa to siya tagai og gininhawa kanang breath of life mo nang spirit. So pagkahuman gihuypan sa Ginoo og spirit niya gininhawa. So makita nato nga naay mga part diha sa Bible ingon na gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang dagway. So giporma gyud na gibuhat ta sa dagway diha sa Ginoo, dili dagway sa iro, dili dagway sa unggoy, dili dagway sa kuan. Ala na sige, yuhuma kita diha sa dagway sa Ginoo nang naatay secretness sa atong pagkatao, dili basta-basta kay gibuhipan pa kita sa spirit. So mao to si Adan. Muna si Adan din. Si Adan gihimo siyang stewards, no, sa tanang mga mananap dito sa Eden, giatimanan niya ang tanan nga naa didto mga butang. Apan nakita ni Adan nga dunay langgam, dunay partner, ang mga layon doon na sila partner, ang mga unggoy doon na sila partner, ang mga mananap siya ray wala, footnote, siya ray walay pariha. Siya Lunes walay pariha. Nakita niya nga wala gyud didto agi mo ilain. Wa gyud kapariha niya, naguol siya. Kaya wala man siya dunibati isang kaguol, ito sa nibati ug kaguol. Diha nato nakita ni Adan nga wa gyud sa iya moy kanang kapariha ba, no? Wala gid sa iya mo. Diha nato makita nga dili gayud kumpleto ang tao kung wala sa iya moy partner. So nakita man sa Dios ang gikinahanglan ni Adan, ang gikinahanglan sa partner sa nahitabo may sunod.
gipakatulog siya sa Dios. Ipakatulog siya sa Dios, mabasa ko na sa Genesis, okay? Pagkatulog ni Adan, na deep sleep siya, ikuhaan siya gusok, no? Gusok sa Dios. Ribs na gusok na ato makita. So, bikuha dito dayon gihimo sa Dios nga babaye. Woman, mo na ang babaye. So, gikuha gikan dito sa tagiliran no ni Adan o gihulma og nakita ni Adan. Niingon siya, bukog sa akong bukog, unod sa akong unod. Nakita niya ang pagkagwapa nga kaayo nga binuhat, gibuhat sa Dios, gibalaan sa Dios para mahimong partner, mahimong kauban, mahimong kakuyog ni Adan sa iya ang kinabuhi sa pag-reign, no, sa paghari sa garden, sa kalibutan na gihatag sa Ginoo nga wala pa yamoy mga sala. Nga wala pay imputation sa kadautan ni Satanas. O niadtong higayuna si Adan ug si Eva, unsa man sila? Puro sila hubo, no, puro sila wala yamoy sapot o ingon pa niya na apan wala sila malis, wala sila mga malicious nga pangunahuna, wala yamoy kaulag ingon pa nato nga mga kalawayan o mga buhat nga sa pangunahuna nga dirtiness kay limpyo man ang ilang kasing-kasing. Pasabot sa unang kaminyoon nila sa gibuhat gihatag sa Dios nga nag-line sa ila perfect, complete, wala na yamoy mga kakulang pa. Apan kadumduman tangan Dios ningon dinhi sa garden sa pinaka-nindot kayo adunay usa ka punuan sa kahoy nga akong ginahatag nga dili gayud ninyo dapat pagakaunon. So gi-instructan sila dito sa Ginoo nga adto nga punuan nga kahoy nga dili nila angay nga pagakaunon. Makakaon kamo tanan nga naa dinhi sa Eden, makahimo kamo unsa man nga makuan basta ayaw og kauna kanana ang naa diha kay once kaunon ninyo mamatay gayud kamo. So dito ang instruction sa Ginoo ug dito na ni-enter si Lucifer, si Satan. Kabalo man ta si Satan, mao ginitinguha niya to destruct, no, to destroy in the beginning. So ni-enter siya, niadto siya dito sa Eden ug nagaporma siya sa atong makita diha nga sawa na pinaka maro, no, maro kaayo nga naa diha. So iyang gitempt niya una si Eva ug gipangutana ang conversation nila, ang ilang panagsulti, ikaw, gididaan ba ka sa Diyos ni tanawa ni pagkalami kayo. So, daghang kay makita ni mo dito ng temptation nga gibuhat ni Satan nga naga-form siya og sawa aron nga malingla, ma-destroy ang kinabuhi o ang perfect creation sa Ginoo nga kita usab madala kita ni Satanas sa mga buhat niya. Kay kabaluman ta nga si Satanas na fallen angels uban sa mga Satanas mga demonic nga mga spirit ang ila gayong direksyon kapadulungan mao gid ang impierno kay sila ang pag-reveal, no, sa ilang pag-revealyon sa Dios. So diha ni mo makita mga isunan unsa kalingla kalangtip, no, ka deceiver kay ni Satanas para nga destroyon gayud kita. So mao to nga na-tempt, no, si Eva ni kaon siya, ikuha siya sa fruit, pagkaon niya, uy, lami man di ay, wala man siya maunsa, wala niya ma-feel. Dayon nakita sa ni Adan o gitagaan po niya si Adan og silang duha ni kaon. Dito nawala na si Satanas, na-fulfill na niyang mission. Dito na ni kumnisulod ang gitawag na tugsala, disobedience. Kay ang sin o sala mao man na ni shortcomes ka dito sa mark. You shortcomes that mark. Nilapas ka sa mark. So nilapas na sila sa mark ug nakasala na sila, nakadisobey na sila sa giingon sa Dios ug dito naka-feel na sila guilt. Diha, no? So kung makasala ka, kung ma-feel ka og guilt sa imong mga binuhatan, buot ipasabot dili ka na siya maayo. Usa ka malapason, usa ka sala nga imong nahimo. So karon nakaangko na sila guilt. Naulaw na sila in the first place, nakita nila, uy, hubo man na ita. Actually, kanibing ato ang sinina, no? Kanito suot, tabunan na itong body.
mo tay pagsugod nga nangita sila mga sinina. Nangita sila dayon sa usa ka reason nga ang tawo nakasala sa Dios, nitago si Adan ug si Iba sa Dios. Doon na sila kaulaw, doon na sila kahadlok, doon na sila kabalaka nga dili nila kayang moduol sa Dios. Kaya nga anuman, dito naman nakita nila nga sila nakasala, nga aduna na'y konsensya, doon na sila kanang knowledge sa sala. Ni atong unang higayon, wala pa gyud sila knowledge sa kalapasan. Wala pa sila knowledge sa sala. Gitawag pa to sila sinless. Perfecto pa ni atong una. Ug didto na nakasulod na ang sala. Ug didto sa dihang gipangutana si Adan, ngano man Adan nga nahadlo ka man, niingon siya, nakasala ako o Dios. Ug ni atong higayuna nilawat na nila ang course. Karon nakita, ningon ang Dios, ikaw Adan, magatrabaho ka sa tibuok nimong kinabuhi. Magpatulo, kag singot, iha pa mugawas ang bunga sa imong hinaguan. Ginan pud si Iba, ikaw sa imong pagpanganak, mabati nimo ang kasakit. Unya, pagapaakon ang imuang doon na mo'y panag-away sa sawa, ang sawa mo paak sa atong tiil, ug ato mong pagadukdukon ang ulo sa sawa nga gigamit ni Satanas nga instrument niya sa pagtintal. Ug ang pinakakuan niya adto nga gisarado na ang Garden of Eden, ang paraiso. Doon na nay anghel nga naga-protect dito nga disan dili na nila makita o di na nila masulod. Pagkasakit nato nga pamation nga ang tawo nakadisobey si Adan o si Iba ug ang pagsulod sa sala sa kalibutan. Mao kana nga nakasulod ang kalapasan sa sala. Muna nga kita nga dunay mga descendant ni Adan o ni Iba, giubanan na kita sa gahom sa sala. Nga niturok sa atong kasing-kasing, doon na natay guilt, doon na natay nabalon nga inherited nga kalapasan o sala. Muna nga dali ra kay nato mo trigger ang pagbuhat og sala. Ug mao na nga suluyon ni ato na si Adan o si Iba, nakabuhat man sila kalapasan o sala, mga isuunan. Ang Dios gihapon nag-atiman o nagahandom sa iyang katawhan nga binuhat. Gimahal paghihapon kita sa Dios, luyo sa atong mga kalapasan. Mao na nga kung makita nga sa Old Testament, makita nimo sila ni Moses, sila ni Abraham, doon na sila paghalad sa Dios sa aron matabunan lang ang ilang sala, Padayon ta mga isuunan, mabasa nato sa Juan 3:16. Tungod sa paghigugma sa Dios sa kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kinsa man iyang bugtong anak? Si Hesukristo nga atong Dios. Si Hesukristo nga atong Ginoo. Gihigugma ta sa Dios, luyo sa atong mga sala, luyo sa atong pagkadautan, luyo sa atong paglapang panlapas. Mao na nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak para luwason kita gikan sa gahom sa sala nga nasundan nato gikan ni Adan o ni Iba o atong mga sala nga mga nabuhat tungod sa pagpang-deceive, pagpangmuwat, pagpangbuhat ni Satanas nga kita madala niya. Naningkamot siya 24 hours si Satanas para nga makadala siya, maka-impluwensya o mga katawhan para paingon sa impyerno. Sapagkat tinuod makaisuunan, dili man ang Diyos nag-andam natong impyerno o hell o kanang giingon nga katapusang silot. Dili man siya nag-aandam para unta nato ana. Di man na para nato. Para na ni Lucifer, ni Satanas o sa mga daotang anghel. Para na nila. Kay ang ilang direksyon painguna dito sa impyerno. Kadamdum mo nga dunay taong gisudlan og demonyo diri sa Biblia, na demon possess. Unya niingon ang demon nga dili mao na bani ang insakto nga panahon, ayaw taon kami itambog, ayaw sa kami siluti. Di ba nangurog ang mga evil, mga daotang espiritu.
Kay ang mga demonyo, ang mga daotang espiritu, ang mga evil forces nga naa sa kangit-ngit, sila ang may hinungdan ngano nga nagkagubot-gubot ang atong kinabuhi. Nganong dunay mga kagubot, nganong dunay mga patay, nganong dunay mga korupsyon, nganong dunay war, dunay mga gubat, tungod kana sa ilang mga pag-influence. O klaro, nato nga makita kana sa mga pulong sa Dios nga ginasulti. Nga sa kaniadto pa, nga wata makaila sa Dios, nalingla kita, nagasunod kita sa mga gahom sa kangit-ngit nga gahom. So, tanawon nato mga isuunan nga, tinuod ba ka na nga ako ang gisulti, nga ang gahom sa kangit-ngit nag-influence diha sa kinabuhi sa mga tao. Ato pagumbasahon kinini ang Episo Kapitulo 6, versikulo 10 ug sa paubos nga verses aron makita nato 10:13 ug diha sa 10, no? Atong basahon pagod na Episo Kapitulo 6, 10 ngadto sa versikulo 13. Basahon na ko ha sa Bisaya. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pakigihiusa asa sa Ginoong Hesukristo pinaagi sa dakong gahom. Isolob ninyo ang tanang hinagiban sa gubat nga ihatag sa Dios kaninyo aron, no? Aron unsa man makasukol kamo batok sa pagpangasa, batok sa pagpanglimbong sa yawa. Unsa? Kinsa? Asa ta makasukol? Natagaan ta og gahom sa Ginoo? Kinsay manglimbong? Kinsay mo deceive? Muwat? Kinsa? Ang yawa, klaro. Asa nga verse na? Verse 11. Episo Kapitulo 6, verse 11. Pagpanglimbong asa sa yawa. Kay wala kita, wala kita makigbatok sa dugo o unod, kundili batok sa daotang espirituhanong gahom sa kalangitan. Asa? Nakipagbatok kita sa espirituhanong gahom sa kalangitan. Sa kalangitan. Sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangit-ngit. Asa? Sa mga leader, sa mga pangulo, sa mga kadautan nga nagamando niining kalibutan sa kangit-ngit. Mga kaigsuonan, klaro kaayo nga si Satanas manglimbong kanato. Mao na nga gikan pa sa sinugdanan na akong giingon kanato ang nalimbungan una si Iba o si Adan. Mao na nga nakasulod ang sala gikan sa sinugdanan sa pagsugod o hangtod nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak para i-rescue kita, para luwason kita pinaagi sa kamatayon sa cross ng Ginoong Hesukristo. Munang niingon siya dito sa cross, nahuman na kay ang pakigubat, ang pakig-away gihalad ni Kristo ang iyaang kinabuhi. Isip nga halad sa atong mga sala para kita makaangkon og kabayaran sa atong mga sala. Kay walay laing makabayad sa atong sala, walay lain nga makawagtang sa atong mga sala, kun dili ang atong Ginoong Hesukristo ra. Kay siya lamang ang namatay dito sa cross. Siya ang nibayad sa atong mga sala. Kay tungod sa atong pagkadautan, kita man nakahimog kalapasan o tungod sa buhat ni Satanas nga pagpanglimbong sa mga katawhan aron makadala siya og iyang madala didto sa imperno sa silot nga walay katapusan. So mga kaigsuunan, balikan nato ang Juan 3:16. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak tungod sa paghigugma sa Dios. Mao kanay pag-abli sa kaluwasan sa atong kinabuhi. Dili kita makaluwas sa atong kinabuhi. Gasa ka na sa Dios.
tungod sa gugma sa Dios, tungod sa iyang gasa nga ihatag kanato. Ingon dito, kinsa katong mutuo, kinsa katong mutuo sa iyang bugtong anak. Ang atong tinuod nga pagtuo, ang atong tinuod nga pagsalig, ang atong tinuod ug kinasingkasing nga pagtuo atong Ginoong Jesucristo sa ingon, dili ikaw malaglag. Bot sa may lain bot sa ana. Dili ka masilutan, makagawas ka sa gahom sa silot sa sala. Makagawas ka sa gahom sa bitik ni Satanas nga aron ikaw dalon, gayunon kita dalon dito sa impierno. Mga kaigsuunan, mao ka na ang maayong balita. Mao ka na ang balita sa kaluwasan. Kinsa katong mutuo, dili malaglag, kundili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Asa ang kinabuhing walay katapusan? Asa ang forever? Diha sa atong pagtuo, pag-ila, pagdawat sa tuang Ginoong Jesucristo aron kita makaangkon o kinabuhing walay katapusan, gasa nga walay bayad nga kaluwasan. Busa mga kaigsuonan, gidapit kita sa pulong sa Dios, na pulong ni Juan nga basulan ta ang atong mga sala. Muduol kita sa Ginoo, makigsugid kita sa Ginoo. Ginoo, limpyuhi ako. Gibasulan ko ang akong mga sala. Sala sa akong unahuna, sala sa akong mga nasulti, sala sa akong mga nabuhat. Ug wag ta nga Ginoo ang mga panunundon nga sala nga gikan sa ako ang mga katigulangan. Bisan pa ni Adan ug ni Eva. Simple lang kayo mga kaigsuonan nga ikaw makabaton sa gasa nga kaluwasan. Iya ka na ni Kristo. O kinsa asa nato makita ang kaluwasan? Sa ngalan sa tuang Ginoong Jesucristo. Kay wala na laing ngalan pa nga gihatag dinhi sa kalibutan para kita maluwas, kundi diha lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Makita nato na sa Acts o sa buhat. Ug makita nato sa Juan 14:6 nga klaro nga giingon ni Jesucristo kay Filipi. Kaniingon si Filipi, ipakita kanamo kung asa kami padulong. Niingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuuran o kaluwasan. Walay bisag kinsa nga makaadto sa Amahan kung dili muagi kanako. Dili ka pwede nga makaangkon ni anang kaluwasan, makaangkon anang gasa nga kinabuhing walay katapusan kung dili nimo tuhuan ang bugtong anak sa Dios nga iyang gipadala, ang bugtong anak nga mao tong Ginoong Jesucristo nga Dios nga nagpakatao. Pinaagi sa balaang espiritu, sa gahom sa balaang espiritu, kita giyahan sa Dios. Dawaton ta siya nga atong Dios ug manluluwas. Tuhuan ta siya sa atong kinabuhi. Ayaw usiki ang imong kinabuhi makaigsuunan. Kung karon ingon ka makasala o pastor, naulipon ko aning mga buhat nga makalawayan sa sala, do na pay paglaom sa imong kinabuhi. Kay giingon pa diri bisan pag-usa ka itom ang imong sala. Bisan pag-usa ka na ka itom sumakita mo ang imong kinabuhi, do na pay tsansa nga makabalik diha sa tiilan sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan, samtang may kinabuhi ka pa. Bisan ato nakita ang prodigal nga anak, prodigal son, di ba? Ato nakita alibughang anak, ipangayo niya siyang amahan ang mga butang. Amahan ko, ihatag ka na ako ang kabtangan. Nilakaw siya, gihatag sa amahan ng tanan, gihigugma siya, kinuham sila kaigsuon, gihatag sa iya, gigasto niya tanan ang mga kwarta nga naniya sa babayi, sugal, bisyo, uban pang mga butanga, makapanindot sa iyang lawas, mapa-enjoy ang iyang lawas. Sky is the limit. Mga parte usan pa ni Hana. Hantod niabot ang kahigayunan nga nahugtan na siya ug wala na gid siya. Nakapang-apply siya dito sa babuyan. Og nakakaon gihintawon siya sa tula sa baboy. Pero dito singon siya sa Pinoy-anan sa akong amahan, naata na. Kompleto. Pero karon ako, nagaantos. Mubalik ako, nakasala ako sa Dios,
nakasala ako sa akong amahan, mayong balik ako dito, ayaw na ako ang kuna nga imong anak, ilha na lang ako nga imong ulipon. Mao ka na, pero sa pag-uli pa lang niya ang iyang amahan, mahal kayo siya, bisa nawala siya, nakalapa siya, ang iyang amahan nagatanaw kaniya. Ug sa pagkakita sa iyang amahan nga niyang anak na anak, nidagan ang iyang amahan o giingnan, gihalog din niya iyang anak, paningon yung anak, amahan ko, ayaw na ako ilha, nakasala ako sa Dios, nakasala ako kanimo, ilha na lang ako nga ulipon. Anak, ayaw. Oh, sulugon, dali siya og sing-sing. Pasuoti siya sapatos. Wow. Ihawa ang nating baka kung anak, niuli na ang akong anak. Ni ana siya kaniadto namatay karon nabuhi na pagbalik. Ingon na kung mahal kita sa Dios, mahal kita sa Ginoo, dunay dakong paglaom nga maangkon nato ang bag-ong kinabuhi. Kay ingon pa ni Apostol Pablo, kinsa kadtong mahiusa ni Kristo, siya mabag-ong binuhat, ma-born again ang iyang pagkatao, ang iyang kalag, ang iyang espiritu. Dili nga ikaw magapabilin sa buhat nga kadautan. Bisag kinsa nga ang tao makaangkon sa kaluwasan o pagdawat sa Ginoong Hesukristo, pag-ila ni Hesukristo nga iyang Dios ug manluluwas, makaangkon siya og kabag-uhan, spiritual change, espirituhanong kabag-uhan nga ihatag sa Dios, igasa niya sa imong kinabuhi. Ikaw ug ikaw lamang ang makadawat ug makaangkon niya na kaigsuunan. Dawata ka na, dawata si Kristo sa imong kinabuhi, basuli ang mga sala imong nabuhat ug siya mo regalo nimo og kinabuhing walay katapusan. Tuhoy si Kristo nga siya namatay sa cross, gilubong alang sa atong mga sala ug pag-abot sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Kay karon usab kita nga nagatuo kaniya makaangkon og kabanhawan. Sunda ako sa pag-ampo, dawaton ba nimo si Kristo sa imong kinabuhi, magaampo kita. Langit ng amahan, nidayeg ako sa ngalang Ginoong Hesukristo. Gituhuan ko siya nga namatay, gilubong ug nabanhaw sa krus. Pasaylua ako sa akong mga sala, o Dios, limpyuhi ang kasing-kasing. Muduol ka, mupuyo ka sa akong kasing-kasing karon Ginoong Hesukristo. Ug ikaw na ang Ginoo sa akong kinabuhi. Alagaron ug simbahon ko ikaw sa walay katapusan. Ug imo na ako Ginoo. Salamat sa kaluwasan nimong gihatag. Amen. Mga kaigsuonan, kung nahimo mo kadto nga buhat, doon na kay bag-ong kinabuhi. Pangita og simbahan nga mutubo ka, mupadayon ka sa imong pag-alagad kana yung tinuod nga nagawali sa pulong sa Ginoo, nga kita nimo nga mulambo ang imong pagtuo. Pagbasa sa pulong sa Ginoo, basaha diri ang mga pulong sa Ginoo. Simba, paminaw og mga wali, paminaw og mga Christian songs o mga awit. Pangitaa ang Ginoo og imo gid siyang makit-an. Makita gayud nimo ang kabag-uhan. Kung doon na kay pangutana, comment o mga pag-ampo o ato ka ng paningkamutan nga matubag. Salamat. Jesus loves you. Savior, He can move the mountain.